na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Nida mo na ko sigaw. Ayaw paghikog ha. Si Paco Ano ko tao maghikog man ko. Mao lagi kay basin og sa sobra nimong gibati nga sakit ba makahuna-una kag dautan. Makahimo kag dautan. Dili ko maghikog, Risa. Tingali, kung buhaton na magpalayo lang ko taring dapita. Piolo, Di pa ko gusto mamatay sa konsumisyon. unya kon mo palayo ka, asa man ka paingon? Mo na giningon, Quo Vadis Piolo. Ha? Unsay? Asa ka padulong, Piolo. Huwag kasiguruan. O asa paingon aron mapapas ang masakit kung kasiratian sa kuto. Piolo, Mga tingali na nga akong mahimo, Risa. basta always be strong. Yes. Okay ra, okay ra. Pero bisag usa og lig no, matandukit ka no. Natural pa tingali na kay tao ra gutan. Nya, sigurado kang kaya pa, ha? Kaya pa, Risa. Alas 12 tungang gabi. Pero wag yun ako makita nga ni gawas si Piolo. Isira ko na lang ng bintana. Okay, rin kitingali niya nga. Nikoyo ko ni Robin. O nakigiinom ko ni Robin. Wa sige tingali tinuod nga gugma si Piolo na ako. Kay kung tinuod pa, nga love ko niya. Manawag unta siya. Manudya na ako. Nga no nakiguban kong Robin. Pero kay Wakman, dili ko bililhon alang niya. Oh, shit. Nga no nakauyab akong sama niya. Nga nakauyab akong tao nga dili mantigon masakitan. Kay kung gisakitan pa siya, iya kong sudyaan. Pero kay Wa, nagpasabot lang yun. Nga okay ra gyud niya nga doon ako'y laing lalaki. Visit. Ngayon ako yung magiging lalaki nga sama niya. Sama ni Piolo. Half cook ang yung gugma din ako. Binugtulan ko 3/4. Di lang ko mga angin ni Baybuloy. Kaya mag-try para pa siya. Solo lang ko ani. Di lang ta magpakita nga sakitan ta. Ibasig mo kara. Pangani. Tandog sa kuda. Ipis pa. Love you, Sarah. Love you. Pero mo lang kong gituhan. Lucy. Wala man lagi mo mular ka. Alas 7 pasado naman. Wapa mo gawa sa akong amo, Lucy. Shalon asa di ay? Nagpaabot bitaw ko. Hala, wadi ay ni kawas? Wangan. Hala,
day naligo? Murag wasad. Wa ka to maghikot. Oh, kusa? Tarong niya lang sa Wala siguro oy. Ay. Siguro naunsa ka man. Wa man ka di gawas. Aw, ato sa iyong kwarto. Basi na nigsulod nimo dito. Nidiwalwal ang dila. Unsa? Bye! Pepilo! Bye! Bye! Kapila ka naman sigig sangpit, sigig tok-tok. Wala ginit ingot. Imposible, oy. Wa pa siya kamataan ng orasa. Imposible. Wala Bito sigig da- pasado naman. Bye! Pepilo! Hala! Bye! Piolo! Pepilo! Buhi pa ka, bye! Purbida! Ay, arion sa nako, Sara. Day, Unsa na hitabo baloy? si Piolo, day, murag wa magtingog. Unsa? Sirado ba yung kwarto? Sirado day, nabalaka lagi may wa ka itong taon maghikok. Unsa? Ngano maghikog man siya? Basing sakit ang taon siya sa nakita taon nga may kauban kang laki nga si Ruben. Unsa? Oh, mo na diha. Mao kinay among pagtuo, day Sara. Ha, kabuang ninyo! Nang Lucy, asa ang duplicate nga yawi ni iyang kwarto? Hala, atuo doon. Bida na ani, duplicate na yawi Lucy. Di ako nalimot man ko. Kakindot biya taon ni Bebe. Ron ba, masuta na to kung siya itabo may pilo. Isalan mo ko na ratol, magkukuay. Kukuha na ko ang yawe. Pagdali! Ay, salamat. Ay, abli na yung taon. Hala! Si Piolo! Hala, ay! Nag-ubo man na sa saw! Piano? Isa, ikaw mo Yolo. na basibog na na ni, maninit pa man. Hala, tanawa sa iyang uhan! Naay basog bino! Bay. Nahubog ni siya? Bay, Pilo, bay. Elsa, unti ka, kusgan kay ko. Kusgan kay ko na. Pwerte ding hubugaan na. Bulay! Ipahimutan kay mataga ka na! Salamat taon kay buhi taon kayo. Hala! Dili ni magkatrabaho karon! Ang file biglim. Hala, no! Pagkuhag labakara ng Lucy, og init-init nga tubig, sa gulig alkohol, pagdali. Oo, day Sara! Hello, Robin? Risa, nipegi ko gabi. Ay, nga naman. Ako'y nakato ni Sarah sa ila. Ug pinanggak ko siyang mami. May noon. Sa ato pa, may paglaom na. Yes, Risa, yes! Ay, good. Labing maayo, Robin. Ug open ako nga magabisita kang Sarah. Ay, nakita mo, Buloy? Awa, nakita ni mo? Si Sarah mo'y nangunay og trapo niya. Ni Piolo sa labakara nga basa-basa. Sa init-init nga tubig. Ug may alkohol. Bitaw na. Kung siya tingali. Hala, oy. Nganong ingon ka to kahubo ato si Piolo in tawan? Siya naman tutuok bino. Ang tao mga agdan ako. Siya rin inom-inom. Huwag yung mga agad. Prueba, nga gisakitan tingali siya sa iyang nakita, Buloy. Natural. Ay magbatog kasing-kasing si Bay Piolo. May gani kay nagpugong pa siya. Ang uban na nawa na. Rambol na. Buloy! Nawas na tingali ni siya. Unsa man? Nawas na ka? Sarah, Ako ni. nagunsa ka diri. Gitrapungan ti ka. Aron mahuwasan ka. Oh. Uy, ang ako trabaho. Late na ka. Hapit na mag-alas 9. Mas ka ba nga dahil. Nganong naghubog ka? Nganong naghubog ka? Sulti. Tungod ni mo, Sarah. Unsa? Pasol ko. Nga nung ikaw pang akong mahal. Nalingaw
nagtalingaw pa mo, o naglagot, o gikilik. Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!